Punsing? Asa na? Usara mo katagan. Usara katagan. Aning? Ah. Balik man di ay. Nilukso ikaw. Uy, luksuhay. Sige. Gi. Sanaw. Si Dura! Da. Hoy. Wow! Ini ka man mo pura ihatag sa sa iba para di ka mailhan. Hindi pa yata sa iba. Eh. Kita dira sa may sa amin. Sus! Pipang! Nga. Pipang! Pipang! Di ba? Ako bitaw. Sabi ko. Tagna. Aning. Di. Yes, gani? Hatag sa iba. Aw. So, sakit-sakit gito ay. Iba ko sunod. Aning nga gito. Hindi gyapon. Huh? Sige nga to dito. Eh. Awa, di nakatagnan no. Ah! Pisong. Si Aning! Di. Si Aning. Oh, si Aning yan. Pisong ha, pisong. Hindi na nagpiyo mo. Hoy, ini ko dito sa kalgalon sama para di makita. Okay. Azukos gay, kay sakit na ba kung o? Si Pipang. Di. Buang nagkisi. Agay! Dama. Buak. Si During. Da. Asa kasama tiris? Buang ligate ka tirin ay. Sipe! Pisong. Yung oy. Ipunsing. Di. Punsing? Patay git kon ra sila. Ini dari during kon ko. Baluling? Ping-ting. Ay wala gud katag-an kay nagpiso mo man. Ha? Ano? Bird. Ah, si Kuan. Bird. Si Kuan, si Pipang. Di. Ay baw, kadi ka Si baw. George. Si George. Bullshit ka, aninga ka. Di. Di. Ah, lain na ba ka ba? Ila, muna oy. Usara mi hapak. Magpaano naman ko na? Naruha yung sa kapatuloy, ni. Ay, ang usa. Pero di makabaws. Agay. Pipang. Di. Si Ponsing. Yung. Oh, ni mata, gamay. Si Samay. Di ba niya pa ito sa wala ka bawas. Ah, si Kuan, si Punsing. Di. Ayo. Iiyak na yun. Pisong oy. Asa ni ding mata? Ariana. Bullshit ka. Aninga ka. Di. Oh, maruha Sige. ka kapag-kapag. Wala ka bawas. Sakit ito eh. Sig, banapag dra baluling oy. Tara, mamundan kita. Buwa ka mo. Buwa ka. Ara pa yun. Ara pa yun na ito. Ikaw ni sa mga namoy, pang-reveal. O, sa mga namoy. Maligo pa eh, kumalak. Tara tayo maligo, tayo sa maligo.